Kami sir, maong nag-reach out dito ko sa inyong nga station kay since nga daghan ang live, daghan ang mga nag-viral na video about sa pagpatay sa kong igsoon, pero nasakitan ni kaming tibok pamilya sa mga comments, sa mga na-comments nga mo ingon nga mirisi, baba ninyo, basin adik na, mayra, nagdipusin tungod kay bully. Ako lang din ipaklaro o akong ipanawagan sa tanan nga mahinaot ko nga ayaw food mo pag ingon ana og istorya. So kung sa inyo nga mahitabo ang nahitabo namo, dili gid mo makaingon. So nga wala mo kahibaw kung unsay tinuod nga pagkatao anang duha o nga usa pasag katong gwardiya nga inyong gidapigan, ex-convict to. 10 years niyang gibayaran ang iyang nga tatay gihapon. So, bago pa siya nakagawa 2021. So, murabag ayaw ninyo one-sided ang inyong mga comments nga ingon mo nga maong gipusin kay mauna pero ayaw gid kay sakit kay para namo mao gid ang pinaka-main ano nag-reach out ko og media kay sakit kay para namo namatyan kami kay bati sa tanaw sa tanan. Daghan kay nag-viral nga video nga kami mo ibati na hinoon nga kami kay duha ka buok ang namatayan dito ha. Na maura gid na akong hangin sa inyo nga kung mahimo i-minimize na po o kung ganahan gid mo pwede mo andi sa lamay mga tanang mo kung unsa nga klase sa mga tao ni inyong nga gaba ni Lisi, Mayra, dili gid in tao na maayo kay sakitan ko ni sir sakit kay para namo nga ingana among mabasa.